Di, video. Video. Na. Among sakyanan. Ang mantikaw. Na din si Brad G. Boy. Asa gito na Oh, nga nami sa Mantikaw. Video. Oh, nako na siya. So, na Mantikaw na ni. Oh. So, naay usama nang kanang Ala dito na ay kuan dito oh. naay monumento. Monumento ni Matigaw ni nilabay nga kuan. O tusunod na. Okay. Tana, sila. Asa man ta? Say butang picture po dayon. Oh. Mao ni ang areas Mantikaw. Asa ba to? Wa may marka nga Mantikaw ni. Sunod kay katong baon. Ana, awan ta. Asa na ilang kuan diri? So ikaw model. Oh, ako picture. Ah. Mo ni.